Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon sa to, "Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo sila nga wa gyud katimaan ang tanan." Aw naalay tulo ka buok. "Giunsa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya." Ana, lingi mong tupad ingna mahadlokon kas Ginoo o masinupakon. Ingna kono. Kung mahadlok ta sa usa ka tawo, ang atong buhaton, dili gid ta musupak bisag usa na lang niya kasugo. Mao na ang kahadlok sa Ginoo magtudlo nato sa pagtuman sa tanan niyang isugo ug sa tanan niyang gusto. Di kita magsupak-supak. Nya unsa may buhaton sa Ginoo, kay siya may tuburan sa tanang grasya, kung di nata magsupak-supak sa iyang mga sugo, iya dayon tang panalanginan, bubuan sa tanang grasya. Mao na si Ruth, usa ka foreigner, nikuyog siya sa iyang ugangan nga si Naomi ngadto sa mga tawo nga di niya kaliwat. Gusto siyang muunong sa kalisod sa iyang ugangan. Hayahay biya sa didto sa ila. Pero gusto siyang maglisod-lisod sa iyang kaugalingon aron muunong sa iyang giila nga mother-in-law. Namatay naman iyang bana. Unsa may nahitabo? Namuo siya para mabuhi sila. Iyang gingnan niyang mama, "Dinhi lang ka, Ma, ako lay mamuo kay bata-bata pa man ko." Nya, ang resulta, ang igagaw sa iyang sa bana ni Naomi, si Boaz, nga maoy dato-dato, usas mga dato-dato atong dapita, ulitawo pa man sa tingali to, naibog ni Ruth og iyang gipangasawa si Ruth. Perti surtihan, no? Sa iyang pagpaubos nga naganto siya og iyang gialimahan ang iyang inahan, nahimo siyang usa ka asawa sa buutan, dato og Diosnon nga tao. Og gikan kaniya kanila natawo kadtong nganlag Obed. Nya si Obed maoy amahan ni Jesse or ni Isai, nga mao ang amahan ni Hari David. Nya si Hari David mao ang nahimong amahan sa kaliwatan nga didto nigikan si Jesus. Mao na si Jesus gitawag og anak ni David. Oh, anak. Awa mo ka picture. Sa ato pa, kana ding tao nga mahadlokon sa Ginoo, mahimong manluluwas, mahimong savior. Kanang taong masinupakon sa Ginoo, mahimong destroyer. Ah, karon lang kanang flood control. Ang kanang nangurakot diha nga mga officials nato sa gobyerno, labi na kadto mga contractors nga gi-identify sa atong Presidente Marcos, kadtong 15 ka buok contractors nga maurag mao kunoy nagkupot sa dagko kayong project sa flood control, 15 ra na sila kabuok. Nya ang lima ana, matod pa sa atong kuan sa, no, kaning dedicated kaayo nga senador, ang chairman sa Blue Ribbon Committee, si Senador sa nga na Rodante Marcoleta, lima kuno aning 15 na ay project sa flood control tibuok Pilipinas. Kontraktor sila sa tibuok Pilipinas, ang lima aning 15 ka gi-identify ni President Bongbong Marcos. Nya pila na may ilang na kontrata sa gobyerno kaning 15, labi na gining lima? Sa record nga gisulti sa atong talahurong presidente, gikan ra diay kuno to sa 2022 hangtod 2024, 500. 85 billion pesos ang na-spent ato. Pero gi kumpleto og tres kuno niya ni Senator Marcoleta gikan sa 2022 hangtod karong 2025. At present, ang total na natong na-spend sa flood control, 1.2 trillion. Mag-average og 1 billion every day. Nya kaning 15 ra ka buok contractors ang nag kontrata. Nya dako kaayong porsyon ani gitawag og substandard projects, nangalusno lang bisag wa pa gani baha. Nya inig baha kaduha, katulo, lusno na. Ug duna gidaghan nga gitawag og ghost projects. Gani ang na-identify ato, mga 9 billion pa to ghost project, kana bang na-release ang kwarta nga way project, 9 billion. Di gyud mahadlok sa Ginoo. Kana bitang giingos Ginoo, "Ayaw pamakak, ayaw pangawat." Di ba naa man na? Ilingi ay mong tupad, ingna, "Wa jud ka kapangawat." Lingi ako no ba? Ingna, "Wa jud ka kapangawat." Oy, naa na natong batasan na timingan lang nga kaning mga kawatan sa tong gobyerno, kawatan sa dinhi sa simbahan, naam sa mga kawatan dinhi, ginagmay dinagko. Na timingan lang na sila nga nakalingkod og dagkong kawatonon, mao nang dagko sa sila gikawat. Pero kita, naa sa tay ginagmay, oy, bata pa, kuha na mga sinsiyo, ana, 20-20, mga asawa, mga awat sa pitakas bana, bana sad, mga awat sa pitakas asawa, ana. Adtos kompanya, kuha na mga bandpipar, mga ballpen, ano, ginagmay, gagmay ra na. Pero tagaan sa na nimog milyon, mga hawat sang milyon, tagaan nimog bilyon, kawaton sang bilyon. Ang pare, kuha-kuha sa kolekta ginagmay, ana. Kanang ato mga donations, kuhaon dayon, ana. Oh, na. Nganong tutok man mo nako, ngawat ko. Ah, so si halang mo na importante nga duna gyoy gitawag og resibo. Matod pa sa ilang mga termino diya sa kanang mga naghiring-hiring sa Congress o sa Senate, resibo. Unsa man ang resibo? Pruiba nga ang imong nadawat nga kwarta imong gigamit according sa purpose. Sa inyong tanaw, so far, nakamonitor man sad mo nako didto sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan, hangtod karon dinhi. Sa inyong tanaw, kanang atong slot-slot, gigamit na nako para simbahan o wa? Bahala mo diya. Kamo na lay susi ana, og naa ba gigamit ba? Naa may resibo. Na nanawa ngadto San Vicente. No, tanawa ngadto sa Kapilinya, Fatima, mao man ato mga gipangsolisitan kadtong Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot, kadtong retreat for priests. O mo mga dagko, pero ang mag-average og tag 500,000 ngadto sa 1 million nga mga projects, perting daghana mga parokya, sobra 30 ka parokya ang atong gitabangan, especially dinhi sa Cebu ug sa outside Cebu, mga parishes. Naay mga resibo, tabangan nato sa ilang kisame, sa ilang bell tower, sa ilang bungbong, sa ilang expansion, sa ilang atop, sa mga simbahan. Sa seminaryo, oh, naa sa na mga resibo nato didto, naay gihimuag CR, naay unsa pa na diha, nga mga kuan, mag-average na sa 500,000 to 1 million atong natabang. Ako lang ning gisgutan ngano man kay the more nga magsige tag alagad, bisan na ay mga pag-antos, bisan pag-usahay tamayon ta, ako sigihan kog akyos, nangawat og kwarta, nangawat og kwarta, sige lang. Si Kristo gani ginganlan ganito siya og unsa to? Satanas, yawa. Sige lang, padayon lang. Makita ra man na. Nya kanasang kasagaran mo nga natog kawatan, mao man sanay kasagaran utrong kawatan. Di ba? Oy, tagsara kayo ang tao nga mo BIBI siyang isig katao nga siya dili sad sa lawayon. Kasagaran sa tao nga nagpuyo sa grasya sa Ginoo, ang kanang tawhana di gina kamaong mutamay sa iyang isig katawo. Eh, lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna wa kay gisaway. Na wa jud ka kapanaway. Wa. Wa mo kapanaway. Ah, ambot lang ninyo, hinawayon kay mugnaw. Dana usahay ang mga maayong tumong sa atong isig katawo gamiton pagyod sa binuang. Mao na ingos Kristo diri sa atong kaning ebanghelyo nga ang nagpataas ipaubos, ang nagpaubos ipataas. Mao tong katong ni-report nako nga ang ako kunong homily nga nag-ingon ko sa mga politicians nga mauwaw mo nga magpuyo anang balay nga dako kaayo, sakyanan nga nindot kaayo, unya kinawat di ay gigamit man kuno to sa pag-atake ngadto sa iyang kaatbang sa politika sa usa ka politician nga wa sad ko kaila, wa sad mananghid nako. Akong gipangutana ang nagpakita nako ato nako nakadaog siya, "Pildi pa dir nako da mayra nganong wa mananghid." Kay nananghid pa to siya nako, "Pader, gamiton ko niha kay naa ako'y atakihon nga politician." Nako, posible moingon ko, "Pila man?" Bitaw, joke lang eh. Moingon ko, "Ayaw oy, kay dili na para sa particular person ang akong pag-atake og ang pagsulti ana, kung dili sa tanan. Ang sala mismo sa korupsyon mo akong giatake, dili ang particular corrupt person, kay ang corrupt person kinahanglan atong tabangan nga makalingkawas ni anang sala sa korupsyon, sala sa pagpangawat. Atong tabangan, di nato dauton, di nato sawayon. Ang atong atakihon mao ang sala sa pagkakawatan. Pareha ba sa imong bana ba, mangabit siya, ayaw og atakiha ang kabit, atakiha ang sala sa pagpangabit. Ingka kasakit ba sa dana, pader? Ako lang pasayloon ang iyang kabit. Yes. How many times? 77 times or 70 times 7. Ikaw niya magsige kog antos. Yes. Antos more. Antos pa more. Matod pa ni Saint Rose of Lima, na ako no'y gisulti ang Ginoo niya during her prayer nga tingog Diyos Ginoo gikan Diyos ngabil sa Ginoo, iyan ang gitestimonya. Niingon ang Ginoo niya, "Hinumdumi kini ug isulti ni sa tanang tao nga wa gyoy grasya nga gikan nako nga akong ihatag basta dili mo magantos. Ang pag-antos maoy yawi sa akong mga grasya. Kinsa tong magantos, bubuan ako grasya." Suna nga ana. Mao na ningon si Saint Rose, murag nibuto ang iyang kasing-kasing sa kalipay nga iyag yung himuon ang tanang pag-antos. Mao bitang sayo ni siyang namatay kay hapit di na mukaon iyang paantoson iyang lawas kay agianan sa grasya. Muna kami karon dinhi, apil nako, ako mong sultihan, sobra 40 kabuok atong staff dinhi karon. Ang ako mga staff dito sa San Vicente Ferrer, 26 man to kabuok, murag 24 kabuok or 23 bani ang nikuyog nako dinhi. Nya ang ato sang staff dinhi nga akong naabutan, wa sad nako papahawaa, giapil nako, gipun-an pagyod. Mo nang naa nami ros mga 40 ngadto 50 kabuok atong staff. Gikwenta-kwenta nako, tagaan nako silag allowance nga minimum. Nya ganahan man tang mohatag og above minimum ang daily. Wa nagikolektang mahibilin. Oh. Nya, lingi ako no imong tupad ina. Moangkon kag usa imong swelduhan. Ina. Kana ba imong tupad ba? Og naa ninyo dinhi moangkon og usa nga inyong swelduhan, lipay kay ko ana. Aron ang tanan atong masweldohan. Karon nagmeeting mi, magdungan man gyud mig pamahaw diha. Daghan kay mis tanan. Huot gumi diha ron sa atong kumbento, murag pirmi mi gapista. Nya ningon ko nila, unsa may atong desisyon ani? Nagkauyon mi, muantos ta para sa parokya. Mao na mo trabaho tag 6 ka adlaw, nya ikapito day off, unya ang atong dawaton nga suhol bari lag 4 ka adlaw. Ang 3 ka adlaw ato na nang ihatag sa simbahan. Pero mo trabaho tag 6 ka adlaw. Nya 4 ray atong dawaton. Ah, mahog og 2 imong gihatag. Unya ako kay wa man ko'y day off. Wa man jud ko mo declare og day off sa akong pagkapari. Sukad ko na ordain pagkapari June 22, 2024, ako na nang gibutang sa akong hunahuna, di ko mag day off. Tutok sila nako. Ningon ko, ay kabalaka, mo apil sad ko sa 4 days nga allowance. So ang tanan akong stipend nga para nako kada semana ug ang akong allowance isip parish priest, akong totalon i-divide by 7, nya ang 4 ra kabahin akong dawaton, unya ang 3 ibalik nako sa parokya. Nya kadtong akong 4 kabahin mao pag ito akong kuhaan para ipalit na kog slot kada semana. Palit man jud kog slot kada semana. Tuo mo kamo ray mo palit. Ako mag-average gyud kog labing minus sa atong mga slot karon, labing minus naa ginas 5,000 ngadto 10,000 pesos nga slot akong paliton kada semana sugod pa adtong June 2020 hangtod karon. Hangtod ko mamatay, ang akong baba mag-ingon gyapon slot. Mao na kamong mamalit og slot, nagkuyog na tas pag-antos. Og tanan nga namalit og slot apil nako, lipay gyud kaayo. Way taong dili malipayon basta mo palit og slot. Ngano man kay bubuan kas Ginoo og grasya. Kay moantos man gyud ta. Mao na kami karon dinhi nag-antos mi. Tan-aw ninyo sa among gibuhat dinhi. Nindot bang among gibuhat o bati? Lingi-lingi lang atong palibot, resibo na na. Makita na ninyo ang gibuhat sa nanag-antos. Og moingon gani mo, hala, nindot na lagi kay limpyo na tungod na sa atong prinsipyo nga CEBO. Unsa to'y nag-una? Clean. E, economizing. Mao nang 4 na lang kaadlaw among dawatong allowance, economizing. Nya B, beautiful. Mao nang atong gipang triman, gipanindot atong grounds aron na beautiful. Nya dayon ang U, useful. Mao na naghimo sa taron, gipang repair nato ang atong mga angayang repairon aron mahimong useful. Sunod semana musugod atog install dinhi ang atong helifans. Salamat sa inyo mga slots ha. Padayon mo palit og slots. Mao na ni ang atong update. Ang atong grace katong God's reward and complete elation, ang atong halin niabot nag 43,539 ka slots, naapay 656,461 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya nani 70 slot challenge nga tag 7,147 ang atong nadawat. Ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, PPSC, para ni dinhi sa atong ongoing karon nga mga repairs, mga projects, developments. Ang atong halin niabot nag 5,660 ka slots, naapay 94,340 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya kay mga 80,000 man ka population ning Compostela, ug mamalit mong tag sa ka slot karong adlawa hangtod karong Domingo, igka-Lunes kaning 94,000 hurot na ni. Wagi nalipay. Unya, doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 ang kada challenge. Unom na sad kabuok. Ah, unom na ka-challenge ang nadawat. Ah, pakpakan nato usab oy, kusgon nato pakpak. Salamat kaayo. Mao na maka-order na tag Helifan. Ah, upat ka buok, magkurog-kurog na sad mo dinhi inigbuntag sayo. Ato ibutang diha. May na kay gabok-gabok na diha haron inig kalusno kamoy mga igo sa gatuyok nga Helifan. Diha ato sa nang tan-awon nga di kayo kuan. Lig-on na diha. So, mga igsuon, nganong ato maning nabuhat? Tungod kay naamong niantos pinaagi aning pag-apil sa atong slat-slat. Daghan patag buhatonon. Ang pag-repair diha sa mga atop aron magamit ng atong kumbento nya, maghimo pa ta og bag-ong CR diri sa kilid niya aron mag-atbang ng atong CR niya. Dayon maghimo pa ta diha og dako-dako nga social hall para atong magamit kay mag-ilog ta CWL. Kanang kuan pa jud kay ba, kanang lisod kayo ang kahimtang. Mao na maghimo tag arang-arang nya. Human ana, maghimo pa tag mga mortuaries nya. Ang katapusan natong himuon nga dako gini nga project, kung madayon, magtukod tag bag-ong dako nga simbahan diri sa Luyo haron nga duna na gitay matawag og shrine ni Santiago de Compostela. Kanang inigtan-aw ninyo, murag di na mo ganahan mouli inyo, anhin na lang mo magpakamatay nya, anha din mo hayaon sa atong mortuary. Ah, ilubong din mo sa atong sementeryo. Ah, di ba kompleto ang package? Palit kag slat, simba ka sa atong pilgrim church or shrine, unya mamatay din ka, haya din ka mortuary, human lubong ni ka sementeryo, awa na kita na ta dito sa langit nya. Mahimo ra gina magsige mo palit og slat nya. Kamo sang mga online parishioners, masig mangutana mo unsaon pagpalit og slat at sundala ning atong information. Unsa may information nato? Atong bank accounts. Tanawa sa atong TV monitor, atong bank accounts kana lay sunda nya, GCash accounts nya. Ipadaan niyo sa kwarta padala kanilang sa mga ngan nga nia dinhi atong gi-flash mo'y sunda. Labi na gining ako ngan Crescenciano Ubod. Kana mo nay padad-i, ay na mo padaglain kay masaag na ngadto sa mga scammers. Unsa ganito yung meaning sa slat? Katong bag-ong meaning nato sa slat is sacrifice for salvation. Ang L, love for the needy. O, offering to God. Nya ang T, treasures in heaven. Manindog na ta kato mga slatters.